Loh, Yumi. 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 Ina, hello guys. Kuway be? Adlok ka? Lo. Oh, bito sa ubos bi. Uy, what if kana kung nagoy glass gud dere gud me. Ayaw ba? Ebo. Uy, may nagoy glass dere me tas muto sa ubos. Lingon jud kayo no. Hindi na sila, dala na. Ready, go! Wala flashlight ka naman. Kami daddy, dali. Picture mi daddy. Kami ni daddy na. Kami ni beef na Kami ni. ni dad. Doon tanong dagat to. Uy, what if ma? Te, sino? Bisig mong konto nung... Ay, bati. 1, 2, 3. Amin na. Kasi una mo kuan gawas. Ako. Uy, ambi akong tapukari. Doon lang kay Ti, ang sa may kulhayag. Hello, tanong dagat. Ang dagat, kalimot na wait. Murag bisig. Ako imaginary. Mana to dito sa pagputas tagas. Smile! Be, pang. 1, 2, 3, go! Sama ni mo. Tanong ng bibi. Ay, sabi, delete na. Sige na. Smile! Ay, very good ng baby. Ito na ako sa bus yun yun. Kanaman na. Nawa. Ano mo na? Ay, luwag mo siguro tayo ni mo. Nabi, be. Ayun, Smile, luwag be. ka. Balik, be. Smile! Wait, tanaw sa ubos, guys. Kadlok. Tanaw sa ubos, guys ba? Tanaw sa ubos, guys. Wait, hadlok na kayo. Wait, Ayan na, hadlok na yung regret. Marami, uy, gay gamay. Gani! Namugoy na Ano utot, guys. Tatanawon, uy. Namugoy na utot. Ay, ano ba? Ew. Ano na ba? Ano na ba? Duto tanawon, uy. Smile, baby! Wait lang. Stop. Chang. Please stop. Yung siya kay Light Kimi. Ready, get set, go! Wait lang, wala ko man tayo sa tunga. Kimi, ate. Wala pa ta sa tunga? Mm. Uy, niuno lagi ni. Ayaw, ate. Ayaw, ate. Yumi, awa sa ubos. Awa, hadlok kayo. Ah, nindo tanawon, uy. New jeans. Ha? Tanaw. New jeans. Tama. Ay, wait lang. Sans. Ay. Nakita na. Ano ba? Cellphone. Tama. Wala ko dito, nagkuha ng phone niya, awang ship. Nagsiga, ship. Wait lang, marami uyog. Wait lang. I can't do this anymore! Wag na. Ay. Wait lang, asa ganin ni Min? Nagoya, me? May asa Ayaw, ganin ate. ni? Nagoya? Kadlok, bebe. Pino tubig. Kami asa ni? Nabuga na ni Pork mga na guya. Ha? Pork Pork? na guya. Pork? Pork? P-O-R-P. Nagoya Park. P-O-R-T. Nagoya Park. Ito ba dyan? Pork Nagoya or Nagoya Pork? Nagoya Park. Park Nagoya. Ayaw ba? Dili ba? Kadlo ka ni Mang. Oh, Mang. Pork na guya, okay. Wag na. Wala. Wait lang, picture sa kuha. Lah. Daing view, uy. Huh? Dahil mo itong kita, eh. Bukid sa kono? Sa Santa Cruz? Bukid Santa Cruz, Mang. Ano ba? Di na sanay akong wala ka. Ulo lagi. Mahirap na mag-isa. Umuwi ka na, baby. Kimi Yan, Chan. sabi ka, hanap ka ito. Mayumi, Kasumi, Mayumi. Wala lagi giko Ayun, eh. ang pangalan ko, mi. 1, 2, 3, go. Isa daw. Yak sa Isa pa. Isa pa. Wait Isa lang. pa. Isa pa. Sagam. Say, ano? Anak. Peace! Peace! Say cheese! Cheese. Itong kadugis tayo. Ba't pinituan? Hanap to.
Daw. Anak, baby. Hanap tipo yun. Tawa ko. Hanap. Di mo mangiluwag. Napalin na. Wala ta sa tumo. Balik ito man niya. Balik Sige daw, na. te. Hirap. Dito, kay konti. Ti. 1, 2, 3, go. Uli parachute yun. Pag na. Di ba kay... Uy, kakabog na niyo, mang. Wait lang. Ito eh. Sandig ko. Mang, ispati na sila, mang. Ispati sila, mang. Mahayagi sila para ma-record lang video. Man, video. Sige na. Umuwi ka na, baby. Ang sabi ko siya. Okay, Mi. Kasumi. Ko sanay na. Nawala ka. Hayag kayo sa atyo. Japanese. Kini. Bisdak. Kini. Brazil. Brazil! Usap, Gip. Oh, taas ang kamot sa Japanese. Taas ang kamot. Hands up. Bisdak. Taas hands up. Bisdak. Brazil. Ay, baba. Ulo kalitan dari bantuin. Ang bisdak. Asa ang bisdak? Taas ang kamot. Hands up. Ay, baba. Ang Japanese. Ay, baba. Brazil. Dada to sa view. Lo, hands up ang bisdak. Oh, bisdak. Turog na akong tuhod do. Wait lang. Ay, naikot siya. Sabi? Hadlo ka, be? Ano, be, no? Be. Be. Lolo, lolo. Lolo. Lolo, lolo. Bro, putin kita to. Kung sanay na wala. Ay, pas light pero. Ay, plus light. Ano kita. Kimi. Masa Kimi, adlok ka? Masa ka? Umuwi ka na, baby. Ha? Kimi Chang. Kimi Chang. Ah, ninduta dito eh. No? Hindi kasi tanawon ba? Huh? Hindi yun yung gabi mga suga eh. Basta gabi ba? No? Nanata pinakataas. Nanata sa pinakataas. Ay, oh. Look. Wait lang. Probably the best place to find a love to the bar is where I go. Oh, dapat kita singer. Hayawa. Uy, pagkaraman mo. Uy, Ito. dito. Ni kuan lagi siya, nilihok lagi. Sabak mo kita. Sabok mong ganun. Dili na ko. Ay, mo lang Dili na ko. Kimi. Murag ni hunong Club siya. is the best place. Ay, ibi. The club is in the best place. Find a Ayaw, love Bi. to the bar Bi- is where I Gabi go. na. Ayaw lagi. Ay, look, Kimi. Ni tanaw dito ubos oh. Unay bumbum mo. ato mo. Oh, grabe no. Habog kayo no. Pero kung sa Pinas pa niya, ang tuyo ka ni paspas kayo ba? Uy. Uy, ayaw lagi. Namurog na ako din. Lo. Oh, natong silingan no. Uy, silingan na to, silingan. Ayun eh. Silingan na to. Magtataw niya sila. Silingan na to, silingan. Gawara ka hadlok. Silingan. Look, Kimi. Adlo ka, ayaw lagi saba lagi. Mga to, mami. Ayaw. Uy, sabag ka, mang dili, ma'am. Sige, Sabat, balance sabat. ito ka ate. Lang, naningot lang. Oh, sige. Dito ka, ate. Ana. Sa bakit ate? Dili kimi. Dili ki. Awa sa ubos. Awa dito. Ayuti. Tanaw. Wala na, nata, panaog na tanak. Dala na. Kasi ulo ko baba. Oh, sige. Ni unong. Nakahadlok na doon. Niduko, manungko. Tawa, niduko ko naman. Nadok kayo. Wow. Tanaw sa. Grabe ka, habog. Kini Hindi mo kaya. tagod ni ba? Nakon. Si Kasome, di na siya masakay. Ako saban siya kang mami yun. Ano dapat, ani ka diri, enjoy Hoy, ka. tanaw dere. Hoy. Araw. Hoy. Unsa? Pupos na ni? Pupos na eh. Hoy. Ligo. Dagat. Sila kita pinag ay. Ah, nanay apong da ba? Ah, bulinaw na da ba? Ay, awa katong atong gikuan ko ba? Iruka. Ay. Aw mi ang kwan dito mi dolphin mi awa mi. Asa? Tara ba? Siga lang, siga. Ay, oh, dolphin. Meow, me. Di, banta na nga to kanina. Asa to? Tanaw me. Aw sa. Oh, that. Tro, dolphin. Atong- Tro, dolphin, oh. Ayaw. Oh, kana. Diam na nga na gani ha. Ay gunit. Araw. Napa din sila ikuan sa to? Hit kayo. Hindi
Basta gabi kayo mga suga, no? No? May nakadalag attract ba? No? Lolo. Bilang mo ba? Alam ko, nakuratan mo eh. Nagaratan mo. Honton eh. Gati ka mahulog mo. Uy, ako Uy, na nawala mo. na itong silingan. Kadara. Uy, nanapod sa taas ng silingan. Pas-pas lang yung kuha ni pas-pas siya panaog. Dara sila. Yayay. Pas-pas siya panaog ba? Hindi na ta maabot. Ay, na, pwede. yun. Ay, nangurog na Dara. puti eh. No. Plug. Ayaw, te. Ayaw, te. Oh. Bebe. Ro, bum nak, oh. Dito ubong ita brum. Dito Bum. Eh. Sakay mo, doon sa nagsakay. Ba? Ang view Ha? niyo mi. Asa naman niya ngaon? Dara ko no. Inabaw. Awa sa Oh, magpas-pas na yung tuyok na. Pas-pas siya panaog. Hanap lagi ni Mama. Dali, Ay, away live ka, ni Gede. Away ka, Live day ka. ate. Away, ate. What's out? Shout out sa 1 million in the house. Asa gani, Ilan auto ka, gani, kuan, naturo na ang tubig, oh. 100? Tubig. Diba dito ka, ate? Saan nagtinigron? Wala, nagduyan. Asa ka niya, auto gani? Asa ka niya, auto gani? Pas-pas na siya panaog, no? Ooh, yay! Rang pas-pas na siya panaog. Ganina Ay, pa sa tuto? kahinay. Oh. Hello, dito. Oh, ngunit dira kay mata kasi. Ngunit, mata. Ina, hi. Bye-bye. Bye-bye. Uy, First time ni Kiyomi. Kiyomi! First time mo? di ba dili na 24 hours? Unsa man kanta ko? Apit ta? If you're happy and you know and say, Mane. uy, nuno kay mahata kasi. Pero, No, Kiyomi-chan. No, Kiyomi-chan. oh, good. Tulalalang. Sa? View ba ang view? There is the wind. Ha! Make me, Lose my breath. make me, And, make me sweat, make me harder, make me lose my breath. If you're happy and you know and say, mama. Eh, di ba ko? Nandog ate. Nandog ka. Nandog ka, ate. La, turong dolphin, ilupad. Ha? Di man tao, nagtanong dolphin ka na. Ang naimarag swimming pool. Swimming. Di man tao. Kita si Bibi Kiyomi, kaya nag-sleep man siya. Natulog man si Bibi Kiyomi-chan. Wala siya kita. Na dolphin. Ito na, mami. Patawag dolphin, ma'am. Patawag dolphin, mami. Baba ka? Mapit na Tanawa. Baba dara or baba na ko? Lapit na to eh. Kadok ka ganda yan eh. Pag mo baba ka. Kisa ako yung baba. Iwit ko. Pagdali mo, ha? Ako, kami una ni Bibi magbaba. Bibi Kiyomi. Tama na. Kami una magbaba. ni Hindi, Bibi. bigyan si ate mo, kon. Baba. Guni. Hindi kayo. Ako? Si ako. Hindi. Asa daw sunod anime? Kita ako nang mababa. May pa niya na to, itong palakpak ba, itong video. Tapos gimbot ako. Sing asa ta ba? Asa to? Tapos TikTok ko. Ano sa man? Diba? Apeta dito sa Eki. Nakimbot at tapos ako tag naggoya to sa entrance sa anak. Wait lang, napakaya itong suka ni Kiyo. Chupa niya. Ayaw mo ba? Ilaw mo ba? Ay, Anong wala. video ya mo? Wala kaya ako nagsuka no? Agoy. Sa chumi. Ay, ay. Kamali mo kasi ang word. Chumi mo to. Abo. Umuwi ka na ba? Sayang kitang dolphin ka nila. Nasugod yung tapilero. Bakit sa video diba? Yan lang, mga review. May katulad sa TikTok mo ba? May katulad sa TikTok.
Ate. Mami lab, mami lab. Ngunit. Ate, Lab, ate. ano mami lab? Wala ba daw? Wala ba daw? Ate, ate. Ngunit, ngunit. Kaya agos sila man. Pati ka sila man. Ispati sila, ispati ka itong videoan. Ispati. Kimi-chan. Uwi ka na, babe. Ikaw daw. Oh, Kimi-chan. Ito ba? Kimi, tanaw diri oh. Mura lang wala sa yawa. Uy, buot. Pa-cute, be. Ngunit, ngunit. Smile. Beautiful eyes. Aray! Ayaw, bata. Hoy. Ayaw mo dala. Ay, ikaw na po, ikaw. Pakwan na. Ikaw taas. Pakuman Ako, na. boss. Gumiti ka mo. Wala Wala? na ko tong view. Gumiti ka mo. Apit na. No, Dulpin. apit na naman. Okay, magkuhan ko. Oh, bye-bye guys. Bye-bye na. Bye-bye. Mimi. Guys. Bye-bye. Japanese. Bye-bye. Bisdak in Brazil. Wag dali na, eh. Di, kukusa na si Kim.